Pastilan. Up. Asa mga padong, ma'am? Mag-fishing man ta, ma'am. Ano? Kana na bato, ba? Okay na na bato. Basta di lang kaunon. Ay, di kaunon nga padung papa. Di kaunon padung papa. Ay, pantayanan kaya na. Ay, yung duka-duka rin. Bato ba na dia? Apilin na lang kung buhat ko eh. Na sila kuha daw. Hindi na naro rasa kay. Pero problema saan ni mo pagbira dako-dako na yang kuan no. Dako na yang gibira. Ilisod man siya. Oh. Sige siya host. Bira. Sangit. Ha? Sangit. Saan sangit ang bato? Lisod na siya. Putlo na lang na niya. Nagputol yun. Lang na ana. Ana na ba? Kuha na lagi. Yung bantay na ni Master. Nagsangit na dito. Murag ikaon ang iyang kuan eh. Takot to isda siguro. Ha? O tanaw sa kung saon. Maunay niya ko ana. As! Kilngiga ay! Pinasyagit man. Ano ni kuha ka niya? Mahindok. Huwag tag. Dako-dako siguro laog ko eh. Ang imong putol nga ko na gikaon. Ang imong sobra dito ba? Gikaon. Gamay mo sing. Dili kayo mo lutaw siya.